adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Adan. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan at ang hirap. Hi, Miss Guapa. Asa ka pa ingon? Eh, guwapa unta bungo lang. Bahala ka diha, oy. Wa ko makailan nimo. Din kagikan day Adan. Na ako'y gipalit day, uy. Onya, anong guba makinang naong nimo? Saon? Naamang ko ko'y gikatagbo nga laki. Nga ditagad na ako. Onya, wa ni mo tagda. Wa! Kawam ko kaila. Asa man paingon? Diha mo to spaghetti. Oh, basig ang nagbantay to sa pigiri day Adan. Basin. Oh, uy hala. Ini amay ni chat na ako. German ang pangan. Ako ni replyan, B. Salamat din tao kayo, ni-reply ka na ko. Din, Kinsa di ka? Ngano nakailamang ka na ako? O nahibaw pag ikas mong Facebook? nakita naman ta. Ha? Din man? Pag-ana na ko, ball. Oh, mao ba? Ako ba ito itong natagbukan mo? Niya, kitagad ka, pero huwag ka managad. Ikaw dito? Oo, ako yung tao. Hanya, di naman sa kag-Facebook na ako. Ano mo tanay ito ko sa taga dito? Unsa di ka Denise Bohol? Kuan, ang ako mo kong papawaguyuan, mo ay nagpantay sa pigkiri doon sa inyo. Maong yan ako diha. Pero ibalik na dayon ko kay naboy klase. Mao ba? Sige, din, magtawag-tawag doon ta kung may time ko. Oh, sige ba? Naol, na ikaw chat. Ikaw, Giday. Nakik-friend naman ng tao, good. Mao ni to hanang imong giingon nga imong gikatagbo day? Nga wa ka mo tingog? Mauna, day. Nagilaila na hinuon mi kay nakik-friend man siya na ako sa FB. Basig mao na nimong forever day. Saba, uy. Kumusta din? Okay ra. Huwag kami ngawan ako. Nga namingaon ko ni mo? Kay, ano ko tawag ni mo kay, kuan ko, busy ko sa kong pag-skwela ron. Okay ra, uy. Wag gini mo. Kuan day, din. Unsa man? Pwede ko manguyab mo. Ha? Bitaw din, sulti lang ko ni mo ha. Katong nagkita na diha ba? Ganahan ko ni mo ato. Kung saan, saan ka managkan ako. Ang nakalitan sa kuato, uy. Unya, saman. Uyab na ta? Uy, ako pa nauna-unaon, uy. Haya-haya Nanamin ang uyab sa kong amiga. Naglibog pa ko day, uy. Asa may kalibgan? Maayo ka ha nga. Akong sugton si German day. Ako yung mga tanan nimo. Ganahan ka niya o dili? Okay naman siya. Naaraman din na. Disok na. Tino ko din? Imo na kong gisugat. Oh man, uyab na ta. No, salamat kayo rin ha. Nga, imo na kong gisugat. Ang tinood, litagigay ko nga. Nagka-uyab na ta. Ayaw lang kong binuang man ha. Ikaw pa ba ang una na kong uyab? O din, ako nag-isa, di mo. Kilaay naman kong pundo dinis amo eh. Kunsa ka no kung mo ato kog Cebu? Mag-unsa man kuno ka sa Cebu. Mangita na kog trabaho dito ma. Gilaay man kog nagsigig pundo dinis ato eh. Ikaw good. Pag-amping dito ha. Oo ma. Salamat in taon kay nakakita din kog trabaho din si po. Ay, akong paibawon si German niya. Ni ako sa Cebu aron nagkita mi.
Oh, man. I-chat na lang ko ang imong address sa akin. Anahaw di ka? Sige man. Pila naman ko kabuwan din ni Cebu, pero huwag magpakita si German ako. Taon sa Amerika siya? Sorry kayo din ha. Huwag gikoy tahan nga magkita ni mo eh. Nga naman. Saon good, busy mo ko sa mong eskwelahan. Bisag kadiyot lang, good. Doon na bitaw ko ni mo, kanya anak ko Cebu. Mag-isod ko din eh. Hey, talingaw mo ko sa online games. Ha? Uy, kabati gud di ay sa imong gidangatan dito sa Cebu. Wa gid mo magkita sa imong uyab dito. Nibalik na lang ko din sa ato, day, uy. Huwag yun may magkita si German kay busy man siya sa trabaho. O nalingaw po ko na siya sa online games. Kawa gud ay ayo. Huwag yun lagi. Pero na, di na ko mo chat niya, day, uy. Mura mag-ukoy bili niya. Ako pa ni mo day no. Di na lang ka mga batanon oy. Ha? Una. Ang mga batanon mang gudron, nabuangan ng mga online games. Mo na mas palabihon pa nila lang duwa kaysa ilang uyab. Dili na lang sa ako maguna-una og lalaki, day. Magpaabot ko kung naapag yung abot na ako. Ha? Manarbaho na sad ka? O, ma. Ay, unsa man, mubalik na pud ka og Cebu nga dito naman kagikan. Ay, dili mo, uy. Anak ako tagbilaran. Maayo na kay dool ra din sa ato. Unsa man sang trabaho ang imong sudlan? Tindahan lang, good, ma. Na sige, ikaw ang mahibaw. Gikaloy-an bitin taon sa Ginoo. Nakasuday kong trabaho. Ay, Hello? bago ka din eh. O, kuya. Ay lang pagkuyan ako. Masama to katiguang. Tawag ka lang ko, Cords. Ikaw? Aden. I love you, Aden. Oh, Quartz. Ay bawo ko nga, dili na ngay sultin ako nimo. Kay taas kayo ang gintang sa tuwidad. Pero, igol ako nagtuman sa gipitik sa ako kasing-kasing. Oh. Pero, kung di ba ko nusugton, okay na. Igol na ako nga, naibaw ka nga, mahal ka din. Quartz. Naunsa man ko. Dili naman hinuon mawasak nga nauna si Quartz. Gugma na kani o kaluoy. Tinood din, imo na kong isukot. O, Quartz. Uyab na ta. Salamat kayo din. Di ka magbahay sa iyong pagsugot ako. Oh, huwag ka ba magbahay nga nakikrelasyon ka na ko din? Wagid, Quartz. Kay bisan tuod og taas ka og edad kay nako. Love man ko nimo. Maayo nagdili ka mo usab, Quartz. Di na may tapo din. Kaya love na kayo ka. Salamat, Quartz. Uy, nanawag man din is German ako. Ang sakit tuyo ining tawhana ay. Oh. Nanawag balik ay. Ako na lang nito bagon, B. Hello? Musta din? Okay naman ko. Din, ngayon ko pa sa ilo nga, huwag ko mapakita ni mo. Saon good, busy mo ko. Sa online games? Sorry kaya. Din, di anin ko rin sa buhol. May mo bang magkita ta? Para unsa? Din. Sa imong gibuhat nako. Wa ko nimo hatagi og bili. Maong gikalimtan na lang tika. May mo ba katagal ako ni mo glay gayon din? Nga naman. Aron nimo na sang pasakitan? Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Aden.
Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, at ang hirap. Hi, Miss Guapa. Asa ka pa ingon? Eh, guwapa unta bungo lang. Bahala ka diha, oy. Wa ko makailan nimo. Din kagikan day Adan. Na ako'y gipalit day, uy. Onya, anong guba makinang naong nimo? Saon? Naamang ko ko'y gikatagbo nga laki. Nga ditagad na ako. Onya, wa nimo tagda. Wa! Kawam ko kaila. Asa man paingon? Diha mo to spaghetti. Oh, basig ang nagbantay to sa pigiri day Adan. Basin. Oh, uy hala. Ini amay chat na ako. German ang pangan. Ako ning replyan, be. Salamat din tao kayo, ni-reply ka na ko. Din, Kinsa di ka? Ngano nakailamang ka na ako? O nahibaw pag ikas mong Facebook? nakita naman ta. Ha? Din man? Pag anak na ko, ball. Oh, mao ba? Ako ba ito itong natabukan mo? Niya, kitagad ka, pero wakit ka managad. Ikaw dito? Oo, ako yung tao. Hanya, di naman sa kag-Facebook na ako. Ano mo tanay tao ko sa taga dito? Unsa di ka Denise Bohol? Tuan,